Attorney Felipe L. Gozon, ang chairman sa GMA Network Incorporated, gipasidunggan sa 11 simbahan sa mga protestante sa nasod. Yan ang report ni Mark Reggie Abelia. Niadtong Marso 5, tuig 1899, panahon sa mga Amerikano, gitukod ang 11 Protestant Church sa nasod. Human mulabay ang usa ka siglo, nagbarog paghihapon kini sa TM Calao Ermita sa Manila. Kini ang CUMC o Central United Methodist Church nga nagsaulog karon sa ilang ika-125th founding anniversary. Pinasidunggang dinapit mao sa GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon. My parents were married in this church. Kauban ni Attorney Gozon ang kapikas ni ining si Teresa Gozon ug ang ilang mga anak nga sila si GMA Network SVP, Attorney Annette Gozon Valdez, Dr. Marites Gozon Vitirbo, Attorney Philip Gozon ug ang ilang mga kapikas. Sa iyang pakigpulong, gipaambit ni Attorney Gozon ang pagkasusama sa CUMC sa GMA Network. We share with UCUMC the basic doctrines of our Christian faith and the values of integrity and stewardship. The first in our 7 core values is we place God above all. Through our GMA Kapuso Foundation, we have helped millions of Filipinos in need through our many projects. Dinhi sa susamang simbahan, gipasidunggan si Attorney Gozon niadtong 2022 ang honorary degree sa Doctor of Laws gikan sa Wesleyan University of the Philippines. Karon, mibalik sa Attorney Gozon human na piling guest speaker tungod sa mga kalampusan nga iyang nakabot. Binigyang emphasis yung dugong metodista. Nagbank ang ministerial team doon sa wisdom ng isang Attorney Gozon na napalago niya yung naging #1 ang GMA 7. I'm very proud at very honored. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.